Te, nakita ko nga problema ba? Te, kapatay, bakate. Oy, te, wate mahimo te, bisa pag nakapatay kwarta, kita ko yung gulo. Day, milagro lagi, day. Nanawag ka, day. Nakoy problema, eh. Ano sa problema? Kanang ato-ato lang nito ha ba? Kanang, nakisikan din mo ba? Kanang, Unsa man na, chika? te, nakita ko nga problema ba? Unsa na? Unsa nga problema? Kwarta na saan? Dili, kwarta, oy, di ko mo problema ng kwarta kanang. Oh, dato. Sa dato. Dili. Katong imong post sa imuhang page katong kung dili gyud para sa imuha kay di para sa imuha. Unsay pasabot ato, day? Pero yung pasabot mo na tuman, itong post na ho. Wala nga naman. Te, kapatay, bakate. Nga wala siya nang ubitan ng kote o ganang padung sa balay-balay. Oo, wala gyud gi-invite nga mo kuan. Sinili siya lagi to ni Ditsura. Gibilin ta sa hotel. Magani, wala ko niya tuyog ka gani. Wasan siguro ka ni ingon nga ganahan ka mo kuyog. Mo lagi. Pero kanang tinga pagabot ako sa bowl kay after na pipilang ato kay puspos man og kanang mga puros kanang kuan kung ikaw kanang mga lalain. Kuy. so tungod jud ni atong kuan kapyot-kapyot. Oo, mo gani kanang Dude na ba di ba ka ilisan na rin kuma? Di ka ilis doon, uy, for sure. Mabalakang yapon tayo kay buwag ka mga diba baka mga silingan na issue na po mga silingan na wati kay mas kanang matana na po nga kanang gipulihan na daw po ng puglain daw po ng babae daw po nga ano dahil lang murag padung naman naging kapulihan na ginikuha na murag lahi naman naging gipuspos na giniroy lagi dito lagi ikaw. Da, wa manggog ka ni kuyog. Maghuwa trad sa jud kag agdahon ka. So mo nang wala sad ka ni kuyog kay wa ka giagda. Da wala lang ko niya ginapansin karon na mo na yung ako na lang gani ni ani dire sa Cebu gani bisan wala ko pari Hala, so ni ara na jud kag Cebu nya wala ka kay bawo man ka nga naabot sila wa ka na to Cordillera. Wasa ka nag-shot man. Mo na ni ara kag Cebu. Ay naari kag Cebu. So naguna-una lagi ka. Mo na. Nya nalain-lain pa ka ni Roy nga ikaw dito naglakaw-lakaw di din mo suyuon. Amo lagi. Pero unong na ni nato na yung istorya ho kanang maura to te. Maura to. Nya kakita ka sa vlog nila bag-o. Wala ko kakita. Wa kita. Pero na lagi si mga puspos lang giting nga kanang katong di ko po yung kasama to ay katong abot sa Singapore di ko yung na to. Wag ko kanang mga comment baya sa mga tao baya ato kanang wag ko kay Bauday. Wala ka chikahi. Wala sa pusukahi. Wala ka imbitar. Wala jud kay kuyog day. No, sige ko yung ni Minay, manang kitawag te nga kanang di ko kuyog nga okay kwarta. Kuyog uy, dagan kag kwarta palit imong ticket. Lagi di ma oy te, wate mahimo te bisa pag nakapatay kwarta kita ko yung gulo ya po na. Ado. So mao ni na nagamaoy-maoy ka, kay padungog-dungog di ay ka. Basin si Ekang ang kuyugon patay. Snake left the earth. Left the world. Left the world si Snake Princess. Gichika man ko ni Roy, gipangutana ko niya kung ganahan ba daw mukuyog og Singapore. Yan ana man ko nga busy pa man ko sa kuan Roy kanang sa business nya. Si Yupod kay naa daw na trabaho nya. Si Zed sad kay busy sad sa business. Abi na ko giapilan ka. Nya pagtanan ako sa vlog kay wa man day kay kuyog ba yun. Wala kita mahimo lagi kita ko yung goal. Left the earth na lang ka no. Okay. Okay ra ko dire ra ko sa balay ko. Pero sakit din sa loob no. Sige. Ugod sakit pud gamay pero wala tay mabuhat kay di man ta ko yung ko mati apil. Nagsugod lagi na atong Ekang da. Karon di ay kuyog na lang bahala ko kag imbitar. Palit kay imong ticket. Sige to. Nag-awahin na. Awahin na tanan. Pinanay, wala na yan mo. Masumoon. Ilab-ilab na lang gutani ko. Ilab-ilab na lang gut kay kanang pasay masamot pa hinuon. Ang masulti na ko kanang kuan po kanang wala kay mahimo kung di na kabuktaw ang iyang pagtabangan or kanang
kanang support ako ko kung sa mga gusto sa kanang kinabuhi kay mas man jud ang daghan matabangan pero kanang masabot lang po ko ay kanang masabot naman po ko niya kay bawa naman sa po ko sa iyang tinuod nga batasan po. So sa mga bashers kanang din na lang kumusira o kanang daghan pa. Sa mga bashers? Ha? Sa mga bashers? Sa mga basher, ang masalti na ka, ay kanang happy na po sa inyo ang mga comment kay og di po tungkol ninyo, di po may mulambo po. Di pa sa po kung mamansin og kanang mga basher pa, normal naman ang mga vlogger na mga basher, so happy ka po sa inyo pagpunta po ninyo talaga. Oh, nadili i-bash ekang no? Dili ay kanang ikam. I-bash ekang dili. Depende ninyo guys. Dili niyo i-bash. Mora na basta kay ako ang wala ginubilom lagi ko to protect ko sa mga gusto sa mga tao diri wa mo kay medyo ba ako may hari dili man si Roy lang hari diri sa protection ko sa mga gusto sa inyo. Oh nya. Unsa may kuan buotan si Roy dili. Buotan si Roy. Kay sa una gani nga. Ikaw badlongon dili. Hindi na naman ipagsikas rin ako sa una man pero di na ako isulti mo. Badlongon dili si Snake. Ako? Usahay ko utang sahay kanang sipok ko ang utok. Sige na day oy kay wala ka pa ko day. Sige. Basta magkita na taon niya ha. Ay unya ugma. Ugma. Wala ko ugma. Ay lagi sa bang takita lagi ugma. Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.